2:30 in the evening, nag-inusar ako, nag-inom og beer. May babaing bagag make up, miduol mitupad sa akong chair. And then she asked me kung pwede ba ko tonight, and I say yes. Pagkaswerte ba na ko tonight? Invite ko og party sa kumpare kong taga CDOC. Pagkadaghan og babae, klase-klase ang potahe. May usa ka babae, nakadulog ko anay. Pagmata ko babaeng ikugan man di ay. I feel wonderful, pero di malas, kay bayot akong nataymingan. Unya karon ako naguul, ulahin ako naka-realize, nasira si Junior. Wag gihapon matagbaw, sige gihapog lingaw-lingaw. Bisag asa nga party, tuwa dito present permi. Daga nagsulti, ayaw ka kumpiyansai. Kay si kumpare, nasira na adtong usang gabi. Busa ka mo, pag-amping mo permi pag